Basi kaon mo. Bitin. Sa kanibitina no? No. Nay bitin. Ba eh. Bitin. Nabusog. Ito aya. Dari ganiya akong gibunot ba? Sa kanibitina. Nabusog mo ni kayo na. Mura bang nanay buhi pa kayo? Naraya na. Ha? Ah. Gibunot ba ni gawas? Ya. Ito man diri no. Ano na mga kuan. Ay nagluno. Wala ay. Ah, puspusam na kung oo. Yan na pala yung sayawan niya. Apa? Dirim na. Diri ra sa ligid, ug wa magdaob-daob. Lagi nagabdaw ka don. Dito. Bitin dito nga. Taas na ni eh. Lingkod ta ko ni ganiya. No. Amo silingan ana. Alingaw na ara na ununan. Ah, Grabe naman taas eh. sabi ko, Bitis balay ang gani. perti naging hugawan na. Ha? Ununan na lagi niya lagi. Ha? Sa puti nagana sudan yun mo. Perti naging hugawan ng tawhan. Bitis balay. Ara tagas. Agi slot na yon. Kini sudan ni. Murag tikye. Nanan. Kana Dako kay baba biya daw, dako kay baba oh. bukam na. Grabe sa mutulo na siguro nig ko ano kanang manok no. Piso. Asa ka na kuan? Wala na diha. Ah, gigunahan man na. Tambok, anak tambok kaya. Anak ko na si mamaya nga tambok. Wala, alas be kani. Ako tani bundak niya. Na nabuhi. Ako ni bundak niya, ako ko bitin, ako gibundak-bundak. Ako tani subay niya, wala ko subay. Wala ko naman. Huh? Patay na buhi ko na. Buhi pa na. Dari don, nasam ka ni don. Naman nakita ang babat. May kuya, nako ka BE ba yung takan mo ba? Mga gyud na. Anong dagi kung suga mo. Ah, di ay, apit yung bundak bitin na ko. Hamisa ra ba oh? Hamis kay tiya no. May bangag kay. Umi kay lag unsay bitin eh. Kanang unsay pangalan ng mga bitina ba? Sa kay unsay pangalan ni bitina noy? Ang lubog, Ha? ang lubog. Ano lubog? La oy. Wala na. Ako yung giwak ni. Mugi ako bugi kabot ginana para ako bundak niya man dito. Ah, di na ko subay. To ko katong baksan. Baksan pa labi gina. To baksan makaon to pero di ko kaon bitin.